And Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagikaroon? Mo kining babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Ana. DXD. Kalingaw gyud sa bahay nga naay mga bata, no? Mas lingaw gid na kung naminyo pa mo. Ay okay naman sa dagamong life. God, bisag single me. Mao nang ikaw ana ay gid pagpinariya sa ning imong mga maguwang ha nga babae. Nga wa gyud maminyo. Ay, nga naman day wa mi maminyo ba? At least, happy mis among life. Mga teachers mi. Husa pa, makapalita sa mis among mga gusto para sa among kaugalingon. O gaya na namong mabuhi, bisag way laki sa among kinabuhi. Husto na mo anang mga istorya ninyo, ate kuya. Katingaligasan na padong. Basta manghod, isaad lang yun namo nga magtarong kasi imong pag-eskwela. O muhuman ka gyud. Aron pohon, parehas ka na unya namo nga usa ka maestra. Okay? Ote, Kaya mo sang isaad nimo nga bisag wa na si mama o papa. Ang daming mutabang nimo. salamat eh. Unsa naman ang orasa? Oh, ay, kinuha ko. Maliit na ko. Magdali ko, bi. Para! Ay, kinuha ko. Puno-puno ko gina mga jeep. Maliit na gid ko. Miss, sakay ka? Oh, masuot pa kuya? Basin, kung magwanta ka. Bahala na. Sige kuya, masakay ko. Dali. Be. Sige lang baliho, be. Sige lang. Gamay lang ha. Salamat kuya ha. Miguel, Ha? Miguel ako pangan. Ikaw? Bahala siya. Ay, kapuya, uy. Ay, kapoy gid ito uling mag-college na tanong. Ingon pagid sila, ilabi na kuno kung graduating na ka. As mo samot na gid kuno ka busy. Okay, hindi na ka na eh. Hi. Oh. Kinumdum ka na ko? Miguel, katong konduktor sa jeep ah. Nakita na sa tagbalik. Taga din hindi ka? Ang anong niya ka? Garayaan na ba sa jeep sa unahan? Anak man pagparkingan ang jeep nga akong gikonduktoran. Good? Mao ba? Oo. Kaduhan ako nagpailan mo sa kungan. Pero hunto dun. Wa pagibog ka ni sulti sa mong panganak ko. Kumusulti ko. Hunungan ako nimo? Ha? Ana. Ana akong pangan. Okay na? Maong sige na please, pagian ako kay ikapoy na kay ko. Gusto na ko mo pauli og matug sa amo. Pasensya na, ana. Sige. Dungadag uli ron day ha, ini pamuhi. Milagro da. Dili din mo magkuhik si mo uyab ron. Dili oy, buwag nami. Mao di ay. Ngano bang mangutana pa man sad ko uy nga mahinumdum naman sa gyud kanako kung wala kayo uyab. Ayaw na nagod pangluod ko. Lagi-lagi. Basta pitihi ko ha. Sige ba? Sakay mo mga miss. Bakante ba kayo? Hi, Ana. No, on the side. Hoy, kaila de mo? Ha? DXDC. Tatak. Dili mi suod no. Nakigila-ila lang na siya nako. Day, in fairness ha, bisag konduktor siya pero gwapo siya. Hilumday uy. Ikaw ro kikikilig. Manakay mo? Oo kuya. Day, dali na dayon.
man ni? Number raman? Hello? Hi, Ana. Kinsa ni? Si Miguel din eh. Para ko makasamok mo? O si Toyo ni mo? Walang. Gusto lang kong makisulti-sulti ni mo. Sorry ha, pero wa ko'y time. Ah. Klaro kaayo. Si Melchi yung kinaghatag sa akong number niya ba? Akong gitagaan sa imong number, day. Sige magpangayo, good. Ay, Melchi, sad, uy. Sorry na, good. Bagay man sa mong duha pa? Gwapo siya, o gapa ka. Pero day, Yan ang dili mang kaniya, ha? Tungod ba kay konduktor lang siya? day Melchi. Day, ayaw pag-ingon ana, uy. Dili kay abi konduktor lang siya, wa na'y puruhan nga mo asenso siya. Unsaon man na nimo nakahuman og eskwela, pero dili gihapon makamaong mo diskartes na buhi. At least siya naning kamot, dili ba? Day, Og ayaw og kalimot. Lingin ang kalibutan, day. Wa ta kay baw. Basi konduktor lang na siya sa pagkakaroon, pero puhon, makwartahan. Happy Valentine's Day, Ana. Para ni mo. buwak? Mm. Miguel, nga na napalit-palit pa man ka ani. Sige lang, good. Nagsarabi tao ni. Usa pa, aron mo basad. Makasuway ko nga, matagan ikag buwak. Thank you ha. Bisa konduktor lang ka pero nag-effort gid ka. Tungod kay ganahan gid kay ko nimo, Ana. Miguel, Gunta. Nalo ko'y madawat nga tubagi ka nimo. Miguel. Oh, Miguel. Gisugot na ti ka. Og mabdos ka? Ote. Ginoo ko nimo oy ana. Giunsa man taon na nimo sa paghuna-huna? Usa ka konduktor? Tiyon sa may ngilad, Ana. Tarong iyang trabaho sa pa. Iya ko bakas lang, te. Nabuang ka na ba ha? Kung magtuman kasi mong gusto, dili mi mo tambong ana-ana. Te, please. Nahibaw kong concern mo na ako. Oo, tinuod. Asa ko ako mahibaw sa akong uba-uba ni Miguel. Pero te, nisalig ko niya. Nisalig ko na ako. Gusto lang kong malipay, te. Ana, Please. Nisulti ko ninyo, ani, kay gusto ko kumpleto ta. Kumpleto ta nga sa adlaw sa akong kasal. Pero kung dili yun mo, uwa ko'y mahimo. Ana, babe, sorry ha. Tungod na ko. Naglisod ka. Nag-uol ka. Miguel, dili. Nasayop ka. Tungod mo, nalipay ko. Ug andam kong labanan ni katong gugma. Salamat, Ana. Kuya, salamat ha nga. Niya ka. Pasag din na lang itong mga maguwang nimong babae. Madawat raw niya nila ang imong nahimong desisyon. Paunsa pa man na nila nga, ni Ana man na. Salamat, kuya. Sige na, hapit na magsugod imong kasal. Tarungan na ng itsura nimo. Angay nga, dili ka mag-uol. Ana, Uy, Ate Cheryl? Ate Rika? Ay, pasensya ka na, ha? Pasensya ka na sa among mga nasulti. Mga ate, nalipay ko gani amo. Abi man to nagog matligo ang gaga ka parehas namo. Pero unsaon nga, ganahan naman jud ka nga magminyo sa lalaki nga imong gusto. Ana, sorry ha. Sorry sa akong mga nasulti nimo. Na-realize na mo nga, bisag unsay mahitabo,
Pamilya gihapon ta. Bisag dili unta mi ganahan ni Miguel para nimo. Pero paningkamutan namo day. Tungod og alang nimo, tun-an namo among kaugalingon aron madawat namo siya. Ate, thank you. Wa man ako matuman ang pangandoy sa akong mga maguwang para na ako nga mahimo ko maestra. Pero at least, natuman ako ang malipay sa nahimo na akong desisyon kauban si Miguel. O gana, tungod kay pinangga kaayo ko niya, ingon man ang among mga anak. Kung sa una, konduktor lang si Miguel. Karon, naana mi kaugalingong jeepney units nga among paabangan. Og naana sa ni among kaugalingong bay. Lahi ra gyud ko maning kamot lang gid ka og makamao ka mo diskarte sa kinabuhi. Inibanan sa pag-ampo o pangayo og diha sa tong labang makagagahom. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Ana nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan. Undes ni Jelly Haka, ug kubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasig kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat